Good morning, class! Good morning, sir. Pasensya jud kayo ha, kay na late ko 30 minutes. Okay. Nag-istorya pa mo rin dito sa office, unsa namigi sabutan dito kay nay nasuspenso nga sa kabata di ay to. Onya, kinilaging kita mo yung advisor, kay ano tong bata nga tong kuan be? Na makigistorya ko ato ha, kay na late good ko, pero dito pa lang dasa mo, naka-plug ba ko, naka-plug jud ko. Sige mag-check attendance na ko ha, kay kuan di sa latam atong topic gapon ato sa lato ko rugma. Pero kuan mag-check attendance ako din, nagkawan pa din mo snack po din ka. Last days naman po din noon, pwede mo snack, pero ay lumukit-kit, Diyos ko, sige. Pakibot rin na. Present. Estrella Rachel May. Present. Baho. Ay absent din. Si Bangutin. Yes, sir. Bangutin Byron. Absent. Absent. Og si Balilbel. Mabilbil di ay Mabilbil Rachel May. Rachel May. Absent, sir. Daghan pang absent. Abi siguro ni jud ngawa ko no. Ako jud as a maestra, bahalag 30 minutes ko late. Musod jud ko sa eskwela. Ha? Expect jud mo anak kung wa ko anak. Mailhan mag-chat mo ko sa GC Minzo. Mo ay lang ko panguli o wa pang maestra bitaw. Okay, sir. Sige nga na rin ta ha. Sige pwede naman mangisna ko Sige, thank you so much. Goodbye, sir. Goodbye. Good morning, class. Good morning, class. Good morning, sir. Isa man mo. Kita lagi mag-maestra na dali. Wow, sir. Lit-lit ng good, sir. Kita mo? Ato kung kita ha. Sorry, sir. Lahi ko sa ubang maestra. Hindi rin ninyo pwedeng makunan. So, gay, as I, ko Andrea nga, new ko nga maestra diri sa atong eskwelahan, let me introduce myself first. Okay? I am Salita Salades from San Jose, Taga Bohol. 2 times Binibining Pilipinas champion. Miss Universe 2013. Miss World 1995. Champion of Professional Volleyball from the Ateneo. Yes, President and OIC of Kuan, Biray. President with experience. I have a lot of experience to be shared with us. Yes. I became a breadwinner of my family. Yes. I become a cake winner of my family. Yes. Ano na yung katawa? Ano na yung katawa? Isa lang mo katawa, be? Barog. Tell me, what is the funny? Ay, kung katawa eh. No. Go. Explain your position. Because I am here today because I want to teach you each and everyone to learn a lot. Because being a professional volleyball player in this society, we need to respect each other. We need to love each other, and no matter what happens, yes, this kind of speaking ability is nakuha na ko gikan sa Binibining Pilipinas trainer. Oo. Ano ko yung hipos ng mga bata. Yes. So tell me about yourself. So I am Salita Salades again. Yes. I am president of BRI. No? Handling president of BRI is very not easy. Because of a lot of tampuhon that we need to collect every dead person. If you miss that to get out or to collect the fundraising, you need to fill up about your story.
maghapon ka. Okay, class. Next is patience. Diba wala yung patience? Pasensya. Oran nyo. Kung sa patience. Pasensya, sir. Example. For example. Pasensya sa imuhang pag-eskwela. Okay. Good. Pasensya sa pag-eskwela. Pasensya sa paghigugma. Sa love life. Kaya you know what, guys? Sa una, let me tell about my story, ha? Bahalag na, wala na in-line sa atong topic. Basta kayo mo, paano? Ano maka-learn sa diba? You know what, guys? You know what, class? Kaya ako nabana karon. Grabe ka yung amuang kaay sa una. Nagbuwag mi ka po. Gawan man pa niya, nagbuwag mi ka po. Kaya in love lagi kayo ko. Sa una niya, hindi ganahan kayo. Okay, responsable. Unza. Basta. Matong nagkabuwag. May kapo. Magkabalik po may kapo. Kaya di mo kumusugot. Sa kaminuto, raming magbuwag. Kaya musugot-sugot mong pugko. Magbuwag may ato sa una. Ay, marupok na ka, sir. Mura. So, pasensya dyan. Pinanglan ninyo dyan, ha? Kayo know what? Ang pasensya kay pinaka kuan sa relasyon. Important. Oo. Isa una gani. Sa kang labanan karon. Manglaan mi. Dalon ko niya. Wa siya kwarta. Akong ko sweldo kay gilona ho ang Basta na may mong kanon. Dalibi-dalibi mi. Kung dawa na may kabayan. So magpasensya ang taga-dalibi na mo. Ano sa aming mong bayan. Kalamian man kayo dito may mong paborito. Pero maka-cash out. So nang gilon ko nito pasensya atin na mo ang usap-usapan. Matong naminyo mi. Nakaanak mi opo kabuo. Puro kaluha. 20 to Nancy. Murag naglisod ko mo, loan jud ko ani. Loan na ako ang 5 ka tuig ng sweldo. Sa class, ay ko nito i-stress. Kaya stress ko sa mga kanimalan. Stress po ko dili. Mamatay ko sa iyo, class. Mamatay ko sa iyo. Okay, balik ta sa atong topic. Class! Good morning! Sige, mag-energize na! Barag! 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Mga stipend! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ipon to! 3, 4, 5, sige, happy, 5, 6, 7, 8, ginoo ko! Otro, and 5, 4, 3, duwag tiin ha, duwag tiin! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Very good! Okay, class, akong i-check ang utuang project na usap sa akong pa-eskabaw. Oo. Sige, oran nyo. Wa, ma'am. Rachel May, Wa pod, ma'am. pakibot, Wa pod, ma'am. banghutin. Wa. Unsa naman yung gibuhat di ay? Kay ba mo nga nagpaabot ko anak kay agatong garden na lata na? Kami ko na tong garden ha? Kami klase. Kung mo nagdagpuan. Guys, inagka kanang nutrition month na atay binibini nga makuan ha? Magselekta og mga kuan, mga candidates kuan ha? Oh. You know what, guys? Ano mo kabantay na pag-cutics ko? Alam mo, tumika. Notice, ma'am. Oo, mahalon kayo nga cutics na ho. Ganina ito ng pag-cutics na. Matong, kung gusto mo mapag-cutics, ato lang mo na. Nami kayo yung cutics na. Mo na to ha, pag meeting mo, kisay ka ng kuanin zo. Kisay gusto mo nito ma. Kanang Miss Nutrition. Oo, sige.
Nga naman, ma'am.